Mayong buntag sa tanan ug malipawon nga pagsaulog sa Domingo sa Santissima Trinidad. Labi na ngadto sa ato mga parokyano karon nga nagsaulog ning sa nga misa kapistahan sa Santissima Trinidad diha sa inyo mga tagsa-tagsa kapanimalay no via live streaming. Dunay usa ka misyonaryo na nagpaambit sa iyang kasinatian sa iyang pag pagtabig no sa mga nitibo sa usa ka lugar sa kung ako masayop dito sa Papua New Guinea. Unya nanghatag siya og mga Biblia aron nga mabasa sa mga nitibo. Usa ka nitibo nalipay kay siya nga nakadaot sa Biblia. Pero wala siya malipay tungod kay iya basa-basahon din siya. Nalipay siya kay nana siya gamiton nga papel aron ilikit sa tabako. So mao to iyang tuyo sa Biblia. Kada adlaw mo pakli siya usa ka pahina, ilikit niya sa tabako. Sa sigyang himo nini sa kaldaw ni ana pag pag-iisiyan sa pahina nabasahan niya kini moong wala tuyo ba nabasahan niya ang maong ebanghelyo karon gikan kang Juan na nagkanang kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o tungod diini gihatag niya ang bugtong anak. Natandog kay siya sa maong mensahe. O sukad adto no. Pag madto dayon balik siya sa maong pari ug naayog bag-ong Biblia. Dili aron nga himuon sa paglikit sa bakong dili iyan yung basahon kay natandog nakabig siya sa maayong pulong sa Dios labi na kini maong ebanghelyo karon. Kini nga ebanghelyo karon labi na kaning maong mga pulong kay gihugma kayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini iyang gihatag ang bugtong anak. Mao kini ang pinakanindot nga mga pulong diha sa balaang kasulatan sa Biblia. Gani mao kining napilian nga mensahe o world theme o kining tema no sa World Youth Day dinhi sa Pilipinas yadto 1985 sa bibisita ang atong kanhing kadupapa karon himo ng Santos si San Juan Pablo II. Mao kini gihimong tema. O ang maong mga pulong dinhi sa maong ebanghelyo gikan kahuban klaro kayo nga nagpadayag no ang nagpaluyon ni mao ang gugma. Ang gugma mao pinundan ngano nga gipadala sa langit nga amahan ang iyang bugtong anak si Jesus. Kasagaran sa karaang katekismo kung makadundom niya ito mga karaan sa manako makadundom ko sa pagtudlo kanamo sa mga katekista kadto na unsa hinungdan ngano nga si Jesus no kanis kalibutan ang una yung ilang isulti nga aron magpakamatay si Jesus sa krus o luwason kita sa atong kasalanan. Pero tinuon mi gyapon na ang mao hinungdan. Hantod karon tinuon siya pero sa ebanghelyo karon ang mas lawom pa dayon hinungdan ug ani ang pagkamatay ni Jesus sa krus sang putanan lamang ang lawom nga hinungdan nga gipadala si Jesus, gihatag si Jesus sa langit ng amahan ngani kanato tungod kay sa dakong gugma sa Dios alang kanato. Wala kay makit-an nga pulong diri nga cross o kining kuan kining sala. Ang pulong nga dahil gato makita o madungog mao lamang ang gugma. Kining maong Diyos ng gugma makita nato ni siya diha sa Santissima Trinidad.
ang paghinigugmaay sa tulo ka persona sa usa lamang ka Dios. O kini nga maong misteryo sa Santisima Trinidad, dili jud siya matugkad sa atong tawhanon nga pangunahuna kay labaw pa ni siya sa bisang unsa nato nga mahanduraw. Kani tingali karkaran nato no na hibaw na no sa istorya mahitungod kang San Agustin nga nalimbasog usab nga musabot o mamalandong ni maong misteryo sa Santisima Trinidad. O usa ka adlaw na no samtang namalandong sa nini diha sa may baybayon, nakita niya ang usa ka bata nga nagpunay og kaos og tubig. Ginabit niyang gagmayng kamay, ang kamot, no? Kaos og tubig, ngadto ibutang niya sa usa pod kagamay nga dungag. O nangutana ang Balaang Santos, San Agustin, dong unsa imong gihimo? Ingon siya, buot ako ibalhin ang tibuok dagat ngadto sa lungag na akong gikalot. Ang bata ang limbasog nga maghimog usa ka butang nga imposible kayong buhaton. Didto nahigmata si San Agustin o nasabtan niya ang mensahe nga bisag unsa ka bright sa tao, bisag unsa to kahawd ang atong limitadong tawhanon nga pangunahuna dili o dili gayud matugkad ang misteryo sa Santisima Trinidad. O kini maigsoon kay Kristo mga punay nagpaluyong nga hinungdan sa panultihon sa simbahan. Tuo una aron ka makasabot. Dili kay sabton una aron ka motuo. It is faith seeking understanding and not the other way around. Understanding seeking faith. Tuo na aron ka makasabot sa maong misteryo. Kay kung maningkamot asawa kang Agustin, nga maningkamot og sabot niini aron sa motuo, sama na pod sa maong bata nga naghimong imposible nga butang nga yang hubsan ang dagat o ibutang niya sa gamay kayo nga lungat. Nagsunod Kristo ang misteryo sa Santisima Trinidad, di mailhan din siya nagsunod Kristo to diha sa maong kinaya no sa atong kinabuhi sa kalibutan nga ang gugma no, ang kamatuoran ang gugma dili jud mahimutang kung dili kini siya malambigit sa uban. Di pa naman tayo pinulungan po parutihon nga no man is an island. Kung sama pa sa kapari ang binisay ko ni walay tao sa isla. So, tinuod ang pasabot sa maong perutiyon. No man is an island, walay tao nga mag-inusara. O kung mag-inusara mga siya, magpadayon nga po niyang pangdambigit sa laing mga matang. Iyang relasyon sa Ginoo o relasyon niya sa kinaihan. Hindi na to mas klaro, no? Matagag bili ang misteryo sa Santisima Trinidad. Kay ang gugma di ay nagsunod Kristo, ang gugma buhi, maaghop o malangkubon. Nasama na po ang kinabuhi sa tao, relational. Kanunay makiglambigit. O tungod niini, walay bisang unsa day nga relasyon o pakiglambigit nato nga mulampos o malahutay gawas kung kini nagpaluyon ini mao ang gugma. Bisag unsaan to nato paningkamot o limbasog na doon natin nindot nga relasyon sa ato isig kaingon o sa kalibutan ba o sa Dios unya walay gugma nga nagtukmod niini. Dili jud magbalampuson ang maong gugma o maong relasyon. O manundan, sa katapusan, no, ang misteryo di ay
sa Santissima Trinidad kini siya maoy lintunganay. Dinhi ato makita ang lintunganay sa tao o sa kalibutan. Dinhi ato makita ang hinungdan sa kinabuhi sa tao. Ang buhing hinungdan di ay ano kita naa sa kalibutan aron kita mudawat sa kanunay sa gugma nga mao ang Santissima Trinidad o sa atong pagpakingambit nini kadto sa uban. Usa, palipayon nga pagsaulog karon sa maong tinubdan sa maong Diyosong gugma nga mao ang gugma sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Palihog manindog ato karong ipadayag ang atong pagtuo sa Santissima Trinidad. Nagatuo ko sa usa ka